Isa ka na nito rin, no? Hindi, siguro na dre. Saan, pita? Ano? Ano, Ang sakta? Tum ko ba? Tubig ko ka? saan? Ha? Ha? Iya pwede mamunta na. Hanap ng laryo rin nga sumayan. Diraaw sa unahan. Okay, salamat. Ito sabi. Kami, ampin. Wow. Ay, dara, di ito. Ano, mauta? Tara, tara. Yan, naabot naman tayo rin. Sabay, order na? Order na, tingnan order. Order. Fishball na rin, fishball. Fishball na Zero. Saan nyo nga, sir? Kanang pinakalamay dati. Kay, kuha na kayo. Busla na kayo. Tuma, tuma. Tingnan ko dito yung tanong mo. Unya kay lami manitahan, sir. Unsa man jud inyo ha? Dami, manita na, no? Decide Unsa unsa na lang, na. te? Ito tasod ka, unta. Para may makita sa tuwa, sige na, magpangayuan na puntaran ba? Tara. Dito sulod ko. Ito ka. Dito ako. Sige. Piha, din na, no? Piha, Ano ba, dito ba, no? Yan yun, no? Lumikit na sa tarba, hangin kayo. Pero na inyong order, mga sir. Ay, lamat eh. Kanari mo ka, pinag ko. Ayun, tungkol ka, no? Ito dahil. Kawir mga kagwang man yun. Kung kaong litrada ba, yan yung tuor ko rin. Kawir. Titingas yung tirada mo kung tao naman ba eh? Matag ba eh? Kapalan lagi ka na kami dire. Apa na po ka ba? Pugi ka na eh. Matag ba eh? Magaling kang kupal ka. Sa may bagay, di mo dyan may sundan. Puro magkikagiro, panimot lang abot ng Japon rin. Basta kay sumay, impas na na. Ay, Ay, sige, likod lang. Nahina ko lang. salamat ba eh? Likod na. Likod. Likod lang, yung ngata. Sabi Wala pa, sir. Oh, napa may order oh. Kasi gusto ko pa. Ano din yung order eh? Siyempre, bakit good? Nakwata niyo amigo. Diyan sila. Streaming na, abot na eh. Ganin no, kurti gay ka no. Magkakaw yung mga sildo bro eh. Gusto mong kang hapa good? Mga sildo mo bro? Hey, kuhan gi. Padalan siya uya bug kwarta. Ay, padalan sir. Bakit ba? Ako rin pinagitan niya, ako rin pinagitan niya. Dapat dito lang tuloy. Apa? Ano kita mo? Ipakano na bang kung taon nun? Meanwhile. Yeah, una na ko ba? Sige ba, ikaw. Lamat kasi nyo mga kuwan na. Oh, sige, Siguro ang bukong yapit doon kay nakoy lang. Yapuan ba? Oh, sige, amping. Una na ko. Lamat kaya? Oh. May lamat kaya? Una na ko siya. Sige. Nahinay lang, pagkamping. Tandingas kagwa ngayon, nanggawan ta dire no? Yan eh. Sa dito ba niya? Masundan jutan niya no? Sige, panimot. Pag-iro panimot ba? Dito ra bugnak ko nga. Ulan. Kita gi tagagan. Siguro ining kaon ng dako. Siguro gimurot na itong pagkaon ng dako. Grabe yung bitawa sunod, magtago-tago. Tayo dito kita. Suksok sa kabudutan, bukaon tayo. Para ito makitaan. Bitago eh. Hindi mga kanto no? Paano magbukunin bagkon ba tigil ko? Bukaon no. Gimurot ng sumay. Dali no. Ah, sir, 120 lang inyo tanan, sir. Mantinte. Tena ay kabel sa kalibo. Trabaho kami hali. Silyon sa namo. Sige, pakambyo lang sa ha. So, sabay ka? Silyo? Sure, balik ha. Sige te. Okay, paabot ka to dire. Ulan pag yun. Nanti kayo sa kalibod ya. Uloy. Atik naman ako to. Ito balik to eh. Ito balikon. Di na. Sa? Asa naman to mga tawa na to? Ano naman umalik? Sa scam, di puron ba? 120 ba kay to? Tapi no, sa kalibo. Lang hindi kayo kwarta di ay. Ay, siguro mo na. Basta nasam dato.